Anyang aki din! Kaya't mo asawan? Nawaya ka inton bigat, Maria? Correct. I want doding. Day of kwenton bigat. Isungawan papanak. Apay ka di? Mapanta ko may dyan tilamay. Nakababain mat ano saan ta amapan kat karo ba tayo laeng? Hay, naku namon. Bisyak mat ngamin kadagiti na palabas nga aldaw. Iso sa anak kanap-napan iti laman ni Bakat Piring. Kat, mapanta inton bigat Tako na mat a day off mo. Iwan anya oras ta nga mapan. Uri alas 5 iti malang. Dagasan naktungaro di balay Wan Maria, ijay tanton amang rabi makipangan tanto jayan. Anya? Ning, malamay ngam di ka mo lagluton lodeng. Adamo ti kilaban tayo di aldaw. Iso nga oray sa anak ko nga agloto. Ha? Umanay dayjay ta sa anak mo't amangan dito'y balay. Anya? Mapan kami man kini Maria ijayan ti Mapan kami man kini Maria abakla ijayan ti lamay. Sigurado nga adaman ng wat-wat ijay. Iso nga ijay kaminton amangan. No kasta nga raw, ipapudot mo dagiti nabati amakan idi aldaw. Tapakanumpay nga umuna dagiti anak na sakbay ka arumar. Wun ka di, apaw? Anya pa lang ti oras, berting man. Apay tay oras ay atimangan. Hinton kwan, ibagan tumanan dagiti ubing ama bisindan. Alawon, inako na dya kusina, ipudot ko ti makan, kalpasan na, rumwarak meten, inakpay dagasan ni Maria, iji balay da. Ay na, apag iso ti umay ta Maria. Ha? Kitaan mo, madama ti panagluto da iti watwat kan. Apaw, adapay pansit na ako naman. Aday taka man ako na akuno di. Si kakit dimot. Imay ta dito itap no makilamay. Saan ka day tawad-duwating kasipsipotan? Unay ka? Si kakit dimot, saan ko matasip-siputan? Saan ko sipsiputan ka? Hala, may kagay din. Taindatan awan tirupa ni Bakat Piring. Aywan man nga agpaiso. Kaya't kumanmot a picturean ti Rupa na itilungon na, Maria. Ay na, ita kayo magayam lolding kan bakala. Aywan tata, imay kami. Nasaya ate may kayo, Luding, kun Maria, my friend. Ay, one friend. Nakaumay kami ta day off ko nga minita. Kasta ka di, ay naimbaglaki din. Aywan gayam kurad. Ang mga numabalin a picture tilungon ni Auntie Pireng. Ha? Ay kat una No problem. Picture am lata, Luding. 1, 2, 3. Atay ta, napicture akon. Oh, tata bangag. Agpicture ta mamad. Ay ka tawon lolding, awan parikot iti data. Maysa, 2, Uray lakay kayong tata, guwapo kay latta. Sige talaga. Ala, yung kay tinidya kusina, takitaan nyo, nung naluton nagiti makan. Tamang rabi ita yon. Ne, impose mo magayam ti pinicture mo alungon ni Bakat Piring, friend? Ha? Aywan Maria! Impose ko itay pay Kitaam kat may salaan nga oras tinapalabas manipot impose ko. Ngam adon tinaglay kan nag-comment. Unay kan, kasla nakaragragsak ka nang ipos iti rupa ti tawa na tay. Saan mat akasta? Unay kan? Ay, saan nakasta nga ibagbagam? Nakaragragsak ka lang aruda. Wan man latan. Nakaragrag saka, gaputa damot tun 1,000 a likes na, kan nasurok a 500 a comments. Anya? Kita mo, adamot tun kakaiso na dollars na, anya laki din. Nito, naragsak ka talaga. Siyempre, ade! Naragsakak man at ado tinag-comment iti condolence iti post ko. Engagement iti Facebook ba? Tsaka mo geng ka. Ay, naapo, sumgarak pa kay din kapuking kaloding. Ay,
Si kaman lat parsuwa, nakaragragsa ka ng ipos, iti rupa tinataya tao. Ay, Siyempre, ade, ako nakmanan. Naragsak ta naka-earn iti dollars. Kan kang ronaan na, at dapay mayawid ta awat-wat. Nyalakit din. Rabi una yan, ngam day ta cellphone mo pa lang, ti mulmul lagatam ludeng. Ay na! Jaklaki di makaturog po tinalaw sa aragsak ko, Berteng. Ha? Tapay aya, makakigkigtot ka pa may. Kita ang ngamin dati yung post ko aropa ni bakit piring itilungon na. Ay na, makaparagsak ka kita ti dollars ka earning na. Anya? Nagado ngamin dinag-like ka nag-comment iti condolence. Iso anak ka-earn mo tan iti $13 ko naman. Ludeng. Walang kahirap-hirap oh. Pinitsurak laang. Impose ko. Sa ita, ada $13 ko na. Po! Ay, unay kan bakit? Kasla naragsak ka anatay ni bakit piring. Gapoy ti kastang ibagbagam. Saan man akasta, Berting? Nagado ka nga. Impos mo ti rupa na nakalungon. Kat numan kimita iti dollars. Aguli magkalatan. Saan nakasta? Masapol nga ipadlaw mo nakaragragsak ka. Anya langan ti panunutin na kiti tattawa makangag. Ha? Nakababain laki day. Ludeng. Apaw, naragsak ka man italudeng. Ha? Ay, wala na. Saan lang nga naragsak ka? No di kat nakaragragsak. Ay, kat, sana lang nga no kasta. Anya nga iti makagapo iti taragsak mau. Apay, saan nyo kadingam mo? At impos ko arupa ni bakit pireng anak kalungon kat naka-earn iti dollars a medyo adamot makun ko na na. Aniya, wala na. Idinaminsan ngal daw, $13. Ngam ita, nagbalin mo ten a 16. Masigurado ka manayunan pa iti sumarsarunong aldaw. Ay, si kakit di matludeng. Kaslamla ko na amaragsakan ka iti pandakatay ni bakit pereng. Ni nana mo, saan mo't akasta ah? Anya laki din. Ado nga rod kwarta nga itad ni Facebook no kasta. Ay, ado anana, kunak tumot. Tila ang rupa ni bakit piring ang nakalungon day-day. Saan kun nga impost ti picture nila kay abangag? Ay, anya nga may nagapo nga ipost mo ti rupa ni bangag. Ay, onay kan lodeng. Tila pagdistis kita ram, salbag ka. oh, si kamat gayam kurad. Umunag ka atag kapita pa'y. Ha? Ay, saanan, friend? Imayak laang, tamang ibaga ako maiti kwartam. Ha? Ang mga no da extram dita. Ananwam ti kwarta, friend. Ay na, manulang abulan tinapalabas, manipod pimusay ni nanang. Ngam ni, imataki man ang ti sakit ni tatang. Iso nga impan min ay hospital itay bigat. Ay, piman mat ni tatabanga. Ada kwarta nga igam ko, ngam panagkunak ngamin, kit kurang. Iso na panunot ko ti imay ditoy. O sige, friend. Mano ka di ti masapul mo, ha, kurad? Oray 5,000 ako, Ma Maria. Ano nga min ti masapol ni tatang iti ospital? Bayadak tumot lang, hinton makasweldo ak, friend. O sige, mabitang friend. Ala, ag ti kwarta bulbuludan. Uy, imayak kumari. Umutang ako maiti kwartam. No pautangan na ka. Kanya, umutang ka. Kunak man no ada dollars mo nga ibagbaga. Ada ngam saan pa yung mata pa nagsusweldo iti Facebook si kakit David. Kanya? Saan pa nga min nagsweldo nila kay ko? Kat ni, awan pulos abastumi di balay. Alamutan amare. Kanya nga iti ipautang ko keng ka. Impautang kon kinikura di kalman. Ha? Nikurad, imutang kan ka? Una, masapul na ti kwarta. Adda ka no ni tatang na di ospital. Ay sus! Apay ka na! Anyat na pasama kinila kay bangag. Imataki ka numanan ti sakit na. Kasta ka di?
Malangarod, naawan ipautang mo kanya kagawid akon. Inakman sa pulon ti picture may kinila kay bangag ta i-post ko man. Anya, ay mabait lang, Luding. Ay, inakon! Inakag-post tag no madupay ti dollars ko. Ha? Tasaan ako no, utang kan ka, nakababain man. Ay, salbag ka! Anya? Daytoy. Nakitak mo't lang ang ti picture mo iti dadya lakay bangag. Ta-post ko man. Condolence lakay bangag, rest in peace ko na. Masigurado kag viral man ang daytoy kas iti post ko a picture ni Bagad Piring ang nakalungon. Dollars manan ko naman. Anya man ti pakabisbisyon dita cellphone mo, bakit? Ha? Itaayak pa nga gay-ayab ang mga anayin. Di ka mala sumungsong batay. Sinapol ko man ti picture may kinila kay bangag. Impose ko a condolence. Barang ag-viral manan. Kas iti impose ko a rupa ni Bagad Piring ang nakalungon. Anya? Apay, natayin na yun nila kay bangag. Adda ka no di ospital. Diyak pa yung kini masigurado ano natayin ng sumula turong na. Anya? Ay, naapaw, mag-araramid ka, Ludeng. Amon pa'y kumamit ang mo na, sakbay mo nga ipos. Nakababayin ka. Apo, kung namot lang no saan ka mairanod no kumita iti dollars iti Facebook mat. Anya? Si kantumot lang ti makadadda. Salbag ka. Agreak ka man kiti impose ko arupa ni bangag. Nagado pa lang nga labid mo man. Ay, yak amukin ka, Ludeng. No idarom da kay tikas nga ramid mo, makaammo ka. Nagado, magtinabulbulong ti kay kayo ang mawalisan. Ngam ano sakon. Ibidjok man kit dita ipost ko inton madamdama. Hoy, Luding! Nalabasan dahil ka na anamit mo? Salbag ka! Una yan na kinaawan panunod mo? Ha? Ha? Anyat parikot mo, Maria! Imay ka matlatan dito'y balay ming agong ungat. Nita aging didi ka pa'y lang awan amom. Apay amom aya na tayo nila kay bangag. Tanapan mo matan impose iti Facebook a condolence. Recent peace kung kunang pa yan, kat si bibiyag pa'y lang jay tao. Ay, apo! Saan matla ang agbayag dadya ko naktumot? Nagatugay nga! Anya? Ay nauray klasong garlodeng. Nagalas madaytan nga ibagbagamon, ha? Nag-viral nga min ti impose ko idi arupa dadya sa hawa nakot. Agasang man. Ita, kat naka-earn mo tan iti $17. Siguro, itaan nila kay bangag ti impose ko. Dakdakkel to siguro ti ma-earn na. Matungpakan sa kay din. Amom ka de, amabalin ka amakaswan gapo iti dayta nga inaramid mo. Ha? Dayta nga ang dalas at dalita panunod mo. Di ka pa'y panunod, hindi tao nga yung post mo anatayan kasi bibiyag pa'y laang. Hoy, salbag ka kay de. Urayom ni Kuran amang idarom king ka. Awanan kay tibayin. Imay lang aro din ni baklang agong ungay. Di ka pa lang amin i-delete dahil tayo post mo iti Facebook mo. Apay nga i-delete ko nga ikat adon ti nag-comment. Sayang mo ta. Anya? Napatpatagpay kayong gadag iti nag-comment. Ngam tipyag jay tao nga post mo. Kasi tinakunak kinibakla. Saan mo't lang agbayag dadya ala kay bangag. In advance ko lang mo ti panang i-condolence ko kinkuanak. Ngalakit din. Ay, yak amo kayong kaludeng. Nukaswan na ka ni Kurad, gapo iti kastang aramid mo, makaammo ka. Kasuan nga ibagbagam mo. Aw magdakas nga naramid ko. Basta impose ko lang mo. Ay, yak amo kayong kaludeng. Basta nukaswan na ka, sa anak nga ramraman, sang huwag masikalain. Uha? Si kaludeng ha, awalan ka itibain. Ha? Kwa, si kagayam mo't kurad. Kabayatan nga daki di ospital niya. Nagproblema iti amin mi kinitatang. At dakalang nito yan nakaragragsa ka ng ipusit rupa na. Kwa? Kwa. Awanan ka itibain. Idarom ka, kapo iti kastangay naramid mo. Binagaan na kapay gayam ni Maria. Ngam talagang awan dengdenggam.
Saan kumamot ang kasta, Anya saan ngay bagbagam? Agasam man ta impose mo pa yan a condolence kan rest in peace? Tapno laang maka-earn ka iti dollars, ha? Idilit ko kurad. Pangasim lang ta saan na kumamot ang kasuhan. Awan laban ko, Ay saan? Uri anya pa iti bagbagam. Talaga akaswan ka, tapno pagnakmam. Ha? Si bibiyag pay lang jay tao, nga mipopos mo gid din. Naimbaglangan, tawan pa iti nangipan iti sabong, kaskada anya pa iti ta. Kat si bibiyag pay lang ni tata, anya laki din luding. Ay, makamo kay ti dayta parikot mo. Lakay. Pangasim mo ta na. Tulungan na kumamot ang makisarita kini kurad. Tapno saanan nga ituloy ti darom na kontra kanya. Ay, makamo ka kunak tomay. Saan ka nga imbaon na mapan mo i-post, ti rupa nila kay bangag. Ano ti mabalin mo nga i-post? Tapno maka-earn ka iti dollars. Ngam jay ki din tawa si bibiyag ti pagdiskitaram. I-post mo pa yun natay nga uray agang angas pa lang. Indilit ko lang nga rodan ka. Indilit mon angam adun ti nakakita. Salbag ka. Iso austo lang, ti ko na ni kurad, ngay darom na ka. Tapno agnakam ka. Lakay. Bakbakitan kan, ngam awan ka pa langit, ti usto pa nagpampanunaw. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Paray, kita di sa akin ni Pia. Apay ay pare, Naklistaking samay. nagguyaw ka muting. Korsing ti makikita saan nga stacking. Iso nga rin tiga kung ipakita king ka. Nagpost ko ti korsing na dyaw. Mangig na ka. Ha? Ni, ti malyawin. Nagkusilapay. Ay? Sapay na iraman ak akinusilapan na kat si kati manguyaw kang kuwana. Danggam na ito iba ka. Akala ko istaking. Yung pala'y korsing. Ay, Siyak ka di paspasagitam si Kanulan. ay sus, Ha? ay sus, Siyak ka ay di? sus. Ay, awan ng baga kasi ka. Nasilyang ka mo adagaw. Siyak kaya taglugan kita tricycle mo. Kitaan, naksayanan ti pasaheros mo. Sapay balasang. Never, never, never! Sa anak ko nga aglugan iti tricycle deta anurlan. Kunamlan no asino akagugwatwan. Ha? Ha? Ay manong, umasinad ka ditoy. Ay, apay ading piya. Ay, isti, ma'am gayam. Itulod nakman iti eskwelaan. Ninurlan mo ti nakapila. Uray pa'y, gaputa inuyaw na. Agkalaban kami. Ay sus, delikado. Gubat manang. Adda lotion mo di Ma'am Arlen. Apay aya. Dumawatak man. Naglotion akmat ijay balay mi. Sakbay apim manawak. Ngam, nakakurkursingak matlat na. Ay na, dahito nga min tiyempo na. Nalamiis nga min itaapanawan. Iso nga agkukurseng dagiti tattao. Ay, wen nga rod. Sapay nagngina jay whitening lotion a ginatang ko. Agkursingak matlat na. Apay ay akalaat a nagbalin ka a conscious dita kursing mo. Ay na, kadno inuyaw nak ni Norland dita paradaan da. Nakatakderak laang ijay nga aguro uray iti pagluganak. Pagamuan, tagkakatawadan. Daytoy gayam kursing ko ti katawaan da. Apay akay kayat nakangas-asaran ni Norlan. Nakaululimak mat no siyak ti pasahero na. Nakauy-uyaw. Feeling gwapo. Aywan gayam. Saan na kang agus usar iti lotion? Saan atong malabkanyak ti lotion? Anya nga ito susaram? Lana! Lana tinyog! Ah, Nagbisa si ka. Uray siguro makalawas. Saan ka nga agkursing apulos? hello Manong. Adda meeting mi ita amalam dito eskwelaan mi. Basta ka di. Uray alas 6 nakton nga umay alaan. Agpaitulod nga min di ka ruba tayo di ospital ta maulaw ka na. Saan ka madagas adi ka? Anya, kat kasano akon ngay ama kaawid. Di ka madanagan ta dumagasak iti paradaan.
Kasaritak ti driver nga may mangalakin ka. Sige, di mo liplipatan ah. Asino ka na kayo, ti mabalin ang markila? Ay, isa ko na. Asino ti pasayros manaw? Ni ading ko apiya. Marabyan da ka nung agawid di eskwelaan. Ay siya kong manaw. Ni, asino nga kada kayo ti pilyak? Ni Norlan latan manaw. Imbag day tatabaro. Diya mo mabalin ang marabyan ata kung ni bakakaw. Sige lang nga din, Norlan. Alas 6, naskan nga da ka ni di eskwelaan. Sige manaw, arigla daw. Anyamot tan, nagadula unay ti papaaramid da kada tayo at teachers. Ay, wan nga rod. Nanayunan manen. Imbag lakit di ata nga to damot basit ti sweldo tayo. Sapay pasado alas 6 analpas ti meeting. Tanagado ti impahabol na nga imbagbaga. Rabiin. Ayan nga tadya kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Adda kinasarita na? Wan, ngam awan pa imot. Ay, isuday ta nila kay ko. Makilugan kan dito'y kotseme. Mayaw awanan adya kinasarita ni Manong ko. Maudi ka nga rudan, taong muna akon. Sige. Hello, Miss Beauty Paul. Ha? Anya ter aramidem di tapuon ti kayo. Nakatakdar, orurayan ka. Tapay ngururayan na. Mabilag, tinakalaan yung tricycle ka. Sikat ti kinasarita ni Manong ko amang sukon kanya. Wen ma'am, aglugang kang. Anyamat ni Manongan. Nagado ang maayaban na. Toy paymat kalaban ko. Ha? Umay kaglugan na, hindi na agtudon ma'am. Arkila ko maday ito yung gaputan na pindas ka. Ay, libre na. Oh. May nakamula sinukon, ni Norlan. Inton maminsan nga agayab ka iti pagluganak at tricycle. Saan aday jay anorlan ti pilyam. Isulang mo ti mabalin, ta isulang ti baro ijay. Ada asawa na giti na duma driver. Kat di da kayat ti marabyan, tamaong tanda. Kalaban ko day jay. Laban mo! Na, kaano ka pa yan nakasursuro ang makilaban iti lalaki, mate? Nakauy-uyaw nga rod. Imbag kumamit no gwapo. Apay akalaban mo ka nagsingpet ni Norlan, kano naggagat pa yabaraw. Hey, basta jak kayat ti ugali na. Manungay ti plitim kong kuwana. Awan, saan mo't anang pabayad? Makitam na ita kinaanos na. Inuray na ka, intulod na ka, nakaradkad ka di manon dito'y balay. Kalaban ng pailaing, no daduma tricycle driver da ita. Kunadan ang limagaso, ti arkilam, kunadan na. Apay nga ta dire-diretso mo ta na magmag na ni Pia. Norlan. Ay sus, di nan samok kaya taglugan dito para daan tayo. Ay, huwag nga raw. Sa pinakanga, ti ulo na, magnayo. Isnabira mo to eh. Si kamo ngamin. Napapabasulan na ngay. Ino ka na yun mo aruro din. Wagas ko lang, aday ka. Tapno mapansin na. Type mo sa ngamin. Di mo pa ilaka arman mo. Ay, nga nga raw. Amo ko sa ano nga armang paray. Maestra mo nga ay. Idinto tamay sa lang. Tricycle driver. Ay sus! Ay sus! Anya tinapasamak ka ni Pia dyan kalsada. Ay, sus. Ay, naman kita ay. Darasay man kan. Inakaw, umaya ka, my love! Anya tinapasamak king ka, my love! Anya may labas sasawam? Nay, katukol tails na rita sandal mo Kat, anya kumaita? Unay mo tiyong umay katulungan Jak ka sa pulan titulong mo. Sige, umadayo ka ditoy. Kasano ka mapanagisurong ay? Natukol mo dito hills na dito may sasandal mo. Ha? Wan ngag paiso. Ay sus, maladaw akon. Isungarod at tulungan ka. Nagkatulungan na karudin Nakamuleng ka mo lataditan. Iyawa mo kanya dito may sasandal mo. Diyan natukol ti hills na? Di may sa. Na, ananuang? Kastaw yo. Ha? Tinukol mo ti hills na? Why, padaasam di magnano mayatay. Ay na. Mabalinan ang mapanak mangisuro. Kaya adaking ka, ano kaya mo pa nga ipagkadagito yung heels ti sandal mo? Wino pagsungrod mo? Hay, maladaw ako na niya. Maguray ka lang. Pinakalaan yung tricycle ka.
Imbaglakit din numaladaw akon. Kat imbag man ta saan ka naladaw? Tano naladaw ka? Sigurado a sermona nakajay bakla a principal tayo. Wen nga rod. Wen nga rod, imbaglakit din tada ni Norlan anang itulot kanya. Ni Norlan manan. Kat isumat kinaalisto nga imay timulong kanya. Oy, addan sa madeb-develop kada kayo adwa ah. Awa na, kanya kumangay mat. Nadlaw ko lang amin, ang nagbalin kan a conscious iti langam. Idi nagbirok ka iti lotion kanyak. Ay, wanan niya. Ay, ayat daytan, Pia. Agtal na ka man. Anya lakit din. Agayat kan. Ay so, saan ang mapasamak data? Saan aday chay anorlan? Lapdak tiriknak. Ni, nanang, anya day talutlutuan nyo? Ay, dahil man pulutan ka no gamanong baw. Pulutan da. Ay, adamot kadua na nga agin inom ija likod, ti balay. Ay na, tantumanan ni bakit na no kasta nga aginom-inom. Ay, kaingkaman kit di itad dahil ito'y pulutan da. Sige nanang, tainak itad. Dahil to'y, itad mo kadakwada. O nanang, ay, asino ayat ikadwa ni Manong nga aginom. Bayaw! Di ka madanagan, tasyak ti makamukan ka. Wampayaw, ag talaga king ka. Norlan? Pia, umay ka na. Good morning, Ma'am Pia. Anya, ma'am, hani ko nam. Umay ko lang itad daytoy pulutan nyo alinuto ni nanang. Anya timang mangag ko ahani kas kadabayaw manong? Adaya, mait bayaw. Awam mo bayaw. Anya ti pagtungtungtungan nyo? Malalala, idi suman nito'y dayta. Makapulpulutan kami ka ni bayaw ko. Ha? Apa nga yung tupak mo? Di naksamag kaya ni Pia, bayaw. Ay, di ka matanagan, tasyak ti makamu bayaw. Di nakman aram iti dayta alalaki manong. Ay, kagura naksamag itang bayaw. Italang dayta bayaw. Don't worry. Apay kasla na po kaw matindagi tinagado akamuro ni Norlan. Kasla timayag, kan gimwapo pa yan. Nagwapo magayam, oray kas jay ti ayog na. Ay, siripak man dito'y tawa, no iso dayt na, amangan mat no sabali a Norlan. Ay sus, pimurma pa yan, kan nagbanglo ti pahiod na. Pia! Apay nanang. Apay, asino ti sersiripom di tatawa. Awan. Nan kita akman. Awan ko naklangarudan. Na, apay, agar-aram kan ni Norlan. Saan? Pag ano kumangay, tricycle driver lang. Paunay mo ti panang tagibasit mo kan kwa na anak ka. Uray no tricycle driver, tanaanos abaro. Saan nga road? Aping ipilit yo. Damdamagan na nga bain, numabalin na kakano nga arman. Anya nga'y tinsumbat yun, nanang. Ay kat, wen kunak adagos ah. Ay saan ka nagpili-pili? Basta naanos ka nasingpet. Wen kunam adagos. Anya? Ay, an-anwam tinakaadal. No babaero mat kansa daw. Nakon mangisuro manong. Itulod nakon. Ay, na nagsakit ti rayo, makalimtag man ang anay-anay. Sino nga iti mangitulog kanyak iti eskwelaan? Apay nga miin, ta saan ka nagtumar iti agas mo? Dajay, nagbusinan. Ururayin na ka ni Norlan. Iso manan? Ingkaki din. Wala daw kan. Minsamot Norlan, dyan ang itulod manin kan ka itay bigat. Wen, kasano, agsakit mat ni manong ko. Ay, matintin nagsamot ang diriknam kan kwa na. Sana? Nagpormamot tan ita ni Norlan. Uray ko lang naangot ti pabanglo na itay. Gimwapoan niya. Napukaw matindagiti kamuro na. Kasta talaga ti agayat.
Agbalin analawag tinasip ngat alanga. Anya? Kastak mat edi kinila kay kukat. Idi na inlaba kon kan kuana. Panagkitak matan kan kuana kat ni Brad Pitt. Ah? Nagpigsa mo dito daw. Di ako makaawid no kastulaan. Dito yak pa lang balayo iyak. Mabalin Mabalin lat tama. Ha? Ay, no kasta ilayon ko na ti agaran. Agaran kan? Uway, kay idi pa alam na lab ka, piyak. Pasensya ka na ta, inuuyaw ka iday. Wagas ko lang na jay, tatlong marik man ti kaadak dito lubak, mga ayat king kay tinapunaw. Ay, kasjay kaya. Uwang piyak, I love you. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Anya Laki din! Oh, nyati mo ko ng pare. Mayat mo lang tibusin na ti motor ka. Mayat paray, nagpigsa. Jibusina ti motor ka. Siyak lang ti makangag. Local gayam? Ay, di mo magkatawaan yung motor ko paray. Ayan ti motor mo. Ada, aja balay may paray. Apa nga di mo usarangay? Madingarog nga gandar paray. Kaano mo lagi natang dajing ay? Second hand mo ngamin paray. Nagano ti terdina. Mga lakangaminan iti barbaro mo ta pare. Kasla iti motor ko. Siya man ti mang pabusina paray. Dito iti busina na. Sa gidam labasit. Okay ka. Di mo italtal mo unay. Etan. Ay na, nagmayatay. Automatic paray. Isumahit. Ay na, nagpigsan. Kadyak mo tinalmagan unay. Sinagid ko lang paray. Mati nga ron. Wan mare, adda ka aruba tayo anak itaray. Asino day ta akaaruba tayo? Tay ngay, itay pay amang mga kuday jay abusina mare. Marurudak, sapay nagpigsa. Ditan sa kantina di talaog. Kaslag palastog. Ay na, talaga mo't apuro na lalastog dagiti agmut motor dito lugar tayo. Kat no pasaray mariingak ititang nga tirabi gaputa nagtatagari ti lumabas a motor. Kastang rod mare, linapdak nila kay ko amangala iti hulugan a motor. Ngem na panlatta na ngala. Nimat lakay kumare, nangala iti second hand a motor. Ita, saanin nga gandar? Ultimo busina na, saan pa yan amangag? Joy, umay ka man biit dito'y kusina. Joy! Apay nanang. Asino jay agpapaandar iti motor? Asino pa'y kuman, no saan ani tatang? Ibagaman kan kwa na nga isardeng na apaandaron day ta motor. Tane, maringgura na. Ipaspasikat na ngamin kadagiti karuba. Ibagam asaan na nga ipasikat. Ingkay baga, darasam ta nagsakitan tilapayag ko. Awan matan ni tatang. Kanti motor na dito ruwar. Pinabanerber naman ang jabaro ang motor na. Inak ibaga ka ni nanang. Ay, addamanan maungtan. Puunay mo't daytan. Kasano kuma ama imas ko timangan. No addaray ta motor mo, aso manubli di ta kalsada. Sapay nagpigsa ti ungor na. Mangan kalaeng ka, di ba kahit? Dak nga ron makapangan. Saan ka nga gungit tanay? Agpugso na tayo na pwede tangiwat mo. No kasta nga gungit ka. Oh, nangag mo? Saan lalo manabas? Ang nagpigsa pa'y ti busina na. No apay, adito'y pailaang sangwanan ti balay ti pagbusinaan na. Hay! No awan maaramid mo, mapankag motor ije adayaw. Ni pare ka rin din dayta. Iso nga busbusina. Nakita na nga may. Bakit? Ni kumparem ariden? Ay,
Kundi lastog nga ilabas-labas na dayjay abaro ang motor na. Ang hulugan tumot lang. Agkalunkun kan itinanganan si Kajoy. Apay, saan tayon nga orayan ni tatang amangan? Saan tayo mat nga mo no sa di naman ang tinapanan na? Timanaw manan, tapno mapan na ipasikat jay motor na akabarbaraw. Isulang ka no ti addaan kas jay a motor dito lugar tayo. Di na pa'y nabayadan. Kasta una yung tipa nang ipasikat na. Imbes ko maamapan ag trabaho, saan taday taagpaspasyar tar aramiden na. Kunak man, numapan ka agsak daw. Madamdama ka day. Day tamanan motor mo, asay kanhan ti tartari maanam. Agmalmalam ka mananditan. Naperdi nga raw, iso anas ka na tarimaanag. Kat, asino nga raw di mapan agsak daw. Saan pa'y anapakandagi ti tarakan ababoy? Umanungik da. Inakto pa ka nay. Adakat tinapanunot ko. Anasaya at asolusyon day ta problema mlakay. Ha? Solusyon ko nang bakit? Nagmayata, tatulungan nak ni bakit ko amang panunot iti solusyon. Mabait lang. Tamapan ko alaan, day solusyon di ta parikot mo. Sa bagay ni bakit ko iti mang panunot iti solusyon? Agkaramayat. Nalaing ka, ngagpanunot iti solusyon ni bakit ka? Oh, adoy, ipakitak ti aramiden ta. Kastoy niyo. Nay. Apay ngay, sinjam mo iti lighter na ito yung motor ko ba? Tap numalpasan tirigat mo, puuran tan. Ay, sana. Idapam man na ito lighter mo. Sumgod na ito yung motor ko. Idapam kunak na ito na eh. Madanagan ak paray. Iso ajak unay pumampanaw di balay may. Ne, kanya pa kadanagam. Jay second hand na motor ko. Puuran mo ito ni bakit kong paray. Isos, madi ano po oran na. Ay, tangarod kat paray. Agrik-reklamo. Ngay sulat ta ka nung aminin tiya sa sikaswag. Jak pa'y matulungan ka nung kadagiti trabaho, iya balay may. Ay, kinudungdungom day dyan motor ak orekas jay asikan han. Ay, asikasum lata. Kanayon nagamin na maperde paray. Tasikan han kit nga raw. No maperde di prino na. Sumaro no maperde. Di manabila na. Nakaw. Isumulagay makagura ni Mrs. Mau. Ay, bantaya. Tamang ano sinjan na nga agpaiso paray. Ha! Anya ti aramidem lakay. Adaya ti ipaparamid mo kanyak. Kunak, mapan ka gumatang iti asin. Anya ayapay lang ti pampanunutam. Pampanunutay. Awamay. Nagadayo ti turong dagita matam. Nagadayo ayamay. Nagasilag. Mulmulong langam day ta second hand a motor mo. Why, natarimaan ka. Maganda rin ba kahit? Mala, ingka gumatangan iti asin. Why, o sarek man day tam motor ka. Wow, darasam tapno mangan tayon. Agapantikan Ay, pare! Apay! Ay, dahito man motor ko paray. Saan mga agabanteng? Pinumaya mo ti andar na. Tinarimaan ko ngamin paray. Ang agbusina. Ay, napigsa mo ta. Tibusina na paray. Tengga mga rob. Teta ti busina na. Mapiksa iti rugi. Inot ako mapsaot. Mayat mo tinay paray. Ay, One more time man ti busina na pare. One more time. Nay. Nay, Maria talaga paray. Ay, sus managbabayin sa akin ti busina ti motor mo pare ah. Bakla tibusina na to. Na Saan nuwakitan nga makaaway. Sapay orayin ni bakit kung tiginatang ko nga say. Ay, kuha pare. Ituron mo ta motor mo. Nagbayag ka matan agim matang iti asin. Nagmotor ka pa'y magnganod. Nagnakala kuman. Aguray ka pa kahit. Ta istorya at tinapasamak. Denggan. O anya,
Istoryaam, kabayatan nga glutluto Idi na pa naggimatang dita kantina. Mayat pa'y mo, tandar na, dita motor ka. Agbusina pa'y mo. Ang idi nakagatang ako ni asain. Idi agawid akaon. Agandar mo, dita motor ka. Saan nga agabantay? Kat, second hand nga raw. Katap na awanan ti problema. Lighter manayin, dita yaw-awat mo ba kay? Ingkan puuran, dayjay salbag a motor. Ha? Tauray siyak, maumak matan. Awan mat serbi na kat. Gatang kaagatang iti pyesa na. Ang saan matlata matarimaan. Ingkan puuran. Ne, si Kamay, papanam aya, tainal daw ka nga awan dito'y balay. Di tala nga. Apay aya. Di ka lang makatal na dito'y balay. Manipod idinaaddaan ka iti motor. Panaw ka panaw. Ay, nagado ka nga minan na pangibabaw na mo. Ibaon na ka mapanaglaba. Agbayad iti kuryente kanda naw. Nung ka. Naa, kat apay anak ka helmet ka manan. Saan kamot nga ibabaw na? Ada pa panak, di takaruba. Ay, bakit? Ikanak man iti paggasolina. Kita man day ka. Siyak pa'y ti pagdawatam iti paggasolinam. Ay, oo na yun. Ure 100 pesos lang. Bakit? Sige, agsubli ka adagos ha. Wait! Ay namare, oray siya, kat agsakit ti ulok iti dayta second hand a motor nila kay ko. Taapay, mare. Kano'y sulangan ti paggasgastusan na. Gatang-agatang iti piyesa. Kat na oray nila kay ko. Agkaradawat, iti igatang na iti gasolina. Gastos ti maaddaan iti motor, mare. Ay talaga, gastos. Kanayon apatarimaan nila kay ko jay motor na. Di na pa yun masangot itumulong. Nilakay ko mat, kanayon arumwar. Mas daawak nung sa dinulaang ti papapanan na. Ay kat siputam amare. Amangan mat no dumagdagas nila kay mo dita biglang likaw. Ay wanan niya. Ado kat tinapipintas a babae dita. Imbak man tamalagip mo, mare. Siyak, mare. Pampanunutak nga ilako dita junk shop dayta motor nila kay ko. Puunay kamatan ta junk shop. Kaya't mo asawan, ipir kilo maun. Joy, apay ang nagladaw ka nagawid. Ado din naramid may jay school. Kasta ka na yung tirason mo. Nanang, atay bagakan ka. Ngam di mo ipagbagakan ni tatang ha. Anya dayta. Nakitak ni tatang anak ka motor, ijay sentro. Ay naanak ko talaga akasta ni tatang mo. Pasyar a pasyar. Adda nakaangkas a babae iti motor na. Anya? Nanang, nakitak nga intulod na di babae ijay video yan. Sigurado ka iti dayta nga imbagam? Nanang, talaga nakitak. Nakitang tupay dagiti babarkada. Ay, di na pa'y nabayadan dayta huluhulugan a motor na ar-aramaten nan iti kalukwan. Ikamot ngamin iti pagbayad na. Impawasing ko ti motor ko. So, adinak ko sila pa nakasta. Impawashing mo? Gawin! Nakapitpitak tupay. Aguray ka, mabit lang. Saan ka pa'y apumanaw? Taado ti kayat ko amaamuan kan ka. Apay manan. Anya dayta, Dayta nga. Dayta nagsinan lipstick di takwilyo ti badom. Ka-style na mo ta. Kano nabayag daytan? Kano si kapay tigim matang? Awan ti malagip ko aginatang ko akasta badom. Nag-chicks ka niya. Di nakwilyoon kasla kayat nak mga adanugan ay. Talaga man, kayat ka adanugan. Ha? Ngam gaputadyak ka bailan. Amok asyak tumitla ang timasaktan. Iso asanan. Ha? Ang mga numatukol pa'y dahito imak. Ha? Anya manan ti basol ko. Agdamag ka pa'y laang. Kano nakita na ka ni Joy nga adda nakaangkas a babae iti motor mo. Sa dinong nakakita na. Ijay sentro. Intulod mo kano di babae. Ijay video yan. Kwa. Bakit? Kwa. Makitam, lumablabaga kan, gaputapud no. Ita, agulbud ka pa'y. Nanang, tatang, ada tao. Ha?
Pagurayang pa'y laeng, tagsarsarita kami kinitatang mo. Ay, amangan no dya kumpare. Diyan singsingir iti motor ni tatang. Agur-uray ijarwar. Ay, kwa, ninanang mo ti sumangaw, sana siyak. Na, apay asya, kat sikat agus usar di ta motor. Pero si kamot yak ululog. Diyak kayatin abayadan. Anya, ay, di ka man agangaw iti kasta bakit. Aga pa kayo manan. Agur-uray diyan singsingir ijarwar. Ibagam, amapan kunto isubli ijay opisina da dyan motor. Ay, kwa, saan? Apay nga subling mo bakit? Ha? Anya kalaki din. Siyak lang arudan taggas-gastos amang hulhulog. Agar aramid kakiden iti kalukwan. Ayawanan, magmagnakan, saan kan ngagmotor? Apay nga magmagnakamat din paray. Awan motor kon, tayo sublin ni bakit? Ura di motor ko paray. Interkilom ni bakit ko. Awan mo tiyan mo ka, basol ko. Awan mo ta talaga basol ta paray. Apay akastoy da ito'y misis ta paray. Awan konsensya na. Ugaro da. Awan asida kadata ko namgi dia paray. Mga pasangay. Dungdungwag niya motor ko. Uray mo di motor ko paray. Uray no sikonan lang. Love ko na niya paray. Ay, paray, panawan ka tayo nakagtrabaho. Ay wala paray. Mapana magtrabahon paray. Sige, agsinatang ro dito yan. Katwa na paray. Magnata na mapanagtrabaho. Una, awan mo motor taan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Anyalaki din! Gumatang ka iti tricycle? Saan? Ano ako mati tricycle? Aday laklakom? Dami na, ilaklako da ka nung tricycle da. Kunakmat, asino kumangay ti gumatang dita tricycle da, kat nakadadaan mo ten, kan karag-karag. Awan ati mayat agumatang. Ibagbagak nga rod nga ilako dalaangan ijay junk shop. Sobra ka mat, no junk shop. Ay, ala, kumikita ni Mina. Nangagnan samot ten titungtungan ta. Lakit di ah. Sika ngamin, nagpig sa tingiwat mo. Ay nalakay, pag-iistoryaan da tayo man di tarwar. Asino da kita? Ni manang joy kan manang sitang ah. Anya tis istoryahan da manan. Dayta ka no tricycle mo akarag-karag. Nasaysayat ka no ila ko ijay junk shop. Unay mo, dayta na pa nang ibababada ka da tayo? Ay, saan la dayta ah? Ado pa'y dagiti mangmangag ko nga istoryaan na. Bayam lang ba rin? Untun masabat mo, kastoy ti bagam. Anya? Pagbanikas ka, sa may baga. Umapal kay laeng, kunam. Maaramid ko ayamot dayta. Apikid din asan? Naglakalaang mait. Oh, tuladan na, tagbanikas ka. Di nakman angawon akasta. Madingami na talaga dyan ang ko nga istoryaan ni Manang Joy. Agpatinggadan itong malaeng. Mauma da. Basta laglagi po mdi imbagakken ka. Umapal dalada kita. Yoy, umasidag ka man dito itandaman damagakken ka. Anya day tatatang? Kunak man nun alpasin ti kontrata nila kay Muja Brown. Wa? Nun alpas ti kontrata na. Eh di rumbang gagawin ko man. Saan pa'y analpas ti kontrata na, tatang? Nagbayagan nga nagtrabaho dya, bro. Eh, kano ay di pimanaw. Hay, saan man atila damdamagan nyo? Mas dawa nga raw. Hay, no di na kaya ti agawid ti saan lang. Apay nagsangit ka. Apay da makapasangit iti na ibaga ka nakaw. Paray, adaman lang yung damagaking ka. Anya dito pare? Apay, ilaklako maya dahil ito tricycle ma. Nagkunamat kan ka nga. Isumit din na damag ko paray. Nailakok di awang magpagpasada ko na pare.
Iso nga rin mas dawa, pare. Dahito, iti pangalalaan mi iti pagbibiyag mi pare. Ay, ni Joyce atin nakangagak, pare. No dadya babae, nalaing agaramid iti istorya. Mas dawa nga raw. Ilakom kiday. Nagadaw, ti pasaheros ma. Wala, nagado ti sukik ngaglaklako iti palengke. Dagiti teachers pa nga itultulod kaw. Pasaray arkilapay ti pamayanda. Wala, ta amuda ngamin na nasingpit ka driver, pare. Nagiti ngamin kakadwa tayo at tricycle driver. Kit gundawayan da mo, nagiti pasaheros. Nagngina ti singir da, pare. Apay nga tayo akas dadya babae. Kasano, kitsan, buti na nag-awawid nila kayo na. Ni, ay wala niya. Apay, mano atawunan iti abroad? Tidamag dito yung lugar tayo, agdan sa kanu babae na, yabraw. Iso asaanin nga nag-awawid, pare. Sinayang na ti pamilya na pare. Iso akasta ni Joy, dakkel ti apal na kada kayo, kini misis mo. Tanaragsak ti pamilya yaw, pare. Dagita kanong ngamin ti tattao asaan anaragsak ti biyag na. Perdian da ti biyag ti karuba da. Podno, dahil ako nang, pare. Saan ka man na sumursurot kin makikuyukuyog iti dayjay, Joy? Taapay. Apay, di mo ay madlaw, naglaing amang perdi iti pada na ataw. Kaya't mo, tamaakaran ka iti kasta nga ugalay. Wan nga rod, kaslamadlaw ko amak akaranak iti saan anasayaat nga ugali na. Iso nga rod asar de nga mo, ti sumursurot kin kwa na. Kasano? Kat umasidagmat ngamin kanyak. Ay, kit adaywam ah. Bayam nga umasidag ka iti pada na, mahilig nga umapal. Mala, manipod ita, liklik ako onday jay adjoy. Mare, mabit lang! Mare! Partakak timag na. Nyaman nga tanti pamirdi nga istoryaan na kanyak dayta. Mare! Ay, agay, abak kadagos si tricycle. Tricycle! Pare, adaman nga damagakan kan. Mapana ko nagpasada, maray. Apay aya. Makadlawak kat. Diyak kayat ti mapaspasama. Ha? Anya day ta mapaspasamak, maray? Likliklikan naksamat tan ni bakit mo? Ha? Ay, kwa, Oh, di naksamat kayat agayaman. Kat bay amo na, no, di nakakayat agayang, maray. Awan mo't basol ko kan kwa na. Kin may sa maray, binaga kami ni bagat ko. Alimitaran na ti magis-istorya. Tadi na masangaw, ti agtrabaho, iti balay. Dayta nga tati makagapo. Ay, kitwen na. Anya pa ngay kumati sa bali, makagapaw, maray. No di na kayat agayam. Jakmat kayat agayam. Isulaang ayat ti kaarubak. Amin ah. Manang Joy, apay day taawit mo amasetas? Umay ko itadkan ka. Nakita ka ngamin nga agmas masetas. Itad mo kanyak daytoy. Kat no naggina daytoy amasetas, manang. Talaga nangina. Ngam itad ko kan ka. Taamok anasaya at kaagayam. Ay, kasta ka de? Special day to amasetas para kanyak. Ang itad ko kan ka. O sige, awatan mo. Ay, agyamanak manang Joy. Ay naado pa'y tiitad ko kan ka amasetas Umay ka agkita ijay balay no anya ti kayat mo. Mabalin? Wen, umay kan. Tapno manayunan dagita masetas mo. Ay na, agyamanak manang Joy. Nagado dagito inted mo kanyak amasetas. O saram day ta intad ko nga abono Tapno na partak dangag sabong. Wen manang. Ay, agore ka gayam. At dapay itad ko kan ka. Mabit lang Aha. Apay nga ta akalaat mo tan asimbingpat ni manang Joy. Anya nga ta tinaknakan na. Ay, Mina. Umanay siguro kan ka day to a blouse. Ay, awan pagbayad ko iti day ta blouse, manang. Sapay, nagnginan samay. 1.5 laang mat. Saan nga minan nga umanay kanyak? Iso nga itad ko kan ka. Ay, agasem ngay. Tawan 5 gayam. Jak ila ko. Ipadawat ko kan ka. Umanay kan ka dayto. Sige, ala amon. Ay na,
Agyamanak no kasta manang Joy. Ayun gayam, ibaon mo to dagiti anak mo alalaki Tao may dabag ka ton dagiti amasetas. Wen manang. Apay dagiti masitas ngayon pabagkat mo kadagiti anak mo. Nagkapunsamot iji balay damanang Joy. Wen lakay. Impadawat na. Sigurado ka ngayon padawat na. Lawlawagan, taamangan ki dimot no pabayadan na. Impadawat na. Inikadnak to pa iti blouse anak ang ngina. Ah, Ay, 1.5 sika. impadawat na kun ka day tanangina a blouse. Wen. Impadas ko kat imanay mo't kanyak. Ay. Bagay ko pa'y Bakit? Agan anad ka, iti day ta babae. Tani kumparik a dyan binagaan na ni bakit na aliklikan ng asit kan day ta Joy. Ay, kasta ka day. Agsipot-sipot ka. Kada kanugayang babae nila kay na iji abroad. Iso asahanan nga gawawin. Ay, no kasta. Saan nga rod? Naragsak ti biyag na. Awan serbi na ajoy tinagan na Tanakaladladingit nga rod ti biyag na mit. Naalas pa, iti ugali na. Oh, kabayatan nga agsibsibog ta iti masetas ta. Ada istoryaan ka. Anya nga day ta, manang. Amamom ni sita nga niya. Wen. Kat no, agayam kayo, saan aya? Idi agayom kami. Ngam saan itang. Ne, apay nga manang. Ay, jak kayat ti ugali na. Anya aya ti ugali na asaan mo akayat? Naglaing nga umutang. Ngam di namit amot nagbayad. Adda utang naken ka? Ay narigat lati agsasaukat. Manungay ti utang naken ka? Kastoy. Ay, ne, ipakpakita mo't day ta 5 aramay mo. 5 gasot, wano 5,000. Kasta ni Ay, impakita man ng dagita sa 10 aramay mo. Kaya't naasawan asa nga ribaw. 20,000. Nagadumot tayo. Idi mutang inikakadagos. Idi agsingira kon, numakita nak, itarayan nakik din. Ay, kastagayam ti ugali dayjay a babae. Iso ano umay umutang kan ka. Amom na niya tiramidam. Jak pa utangan manang. Adaywam ket di Umadayo ka, kat di mon pampansinan. Wen, kastanto ti aramidag. Dua talaangan nga agayem no kayat mo. Ay wen manang Joy, day talagayam. No kasapulam ti kwarta, ibagam lang kanya. Jak pa'y matkasapulan ita. No kasapulam to, pautangan ka. Awan interes na. Agyaman na ano kasta. Ay, nimot manang sitang day ta sumungad. Kabutang nakday ta. Oray kita Mare sitang! Mare! Pinartakan na nga agpay so timma dayo. Kunak tumad kan ka. Mabutang tadadakas nga aramid na. Amukkat apirpir dyan nak ni Joy kinimina. Bayam lang, no niya ti kaya da nga ramidan. Basol dala ti basol dan bakay. Jakmat nga rod kayat adakas ti imahik kinimina. Addan tulat ta panawain ama amwan na ti kinapudnaw. Anya lang atan tis istoryaan na kontra kanya. Basta saan nakalaki din nga anoy. Bayam lang, mauman tulat ta. Yawanan bain alalaki. Babaero. Apay nagsangsangit ka? Nagsakit tatang. Talaga nga babae nila kay Kuya Jay abroad. Kat saan lang nga may maysa. Aduda. Ay, unay betay. Uray saanin nga gawawid. Bay amon ni Jay. Imbag pa'y dami na kanisita nga kumare. Nagsisingpat ka nagaanos na giti asawa da. Yan nga road. Kat natumpo nga magayam ti babae raw. Siya nga'y pudno anagabron nila kay ko. Impayaramidan na kami pa'y nga agiinay ti dakkalabalay. Ngam babaero may.
Iso nga ron ako nakabayamon. Siya kung ti pag-istoryanda dito lugar tayo, tatang. Di akon mailamang tipod nung aramidan nila kay Kuya Jaya, bro. Nagadumutan na ita pinalengke, Mina. Ay na, makalawas nga abastume. Damagak man kan ka, no niya tis istoryaan ni Joy, may papan kanya. Ha? Ay, Jack kayat nga aga pa kayo manang. Iso ambay amo. Naskan ama amwak, tapno amok ti pagluglugar hak. Saan ka ama danagan? Ta saan nakakaskan kwa na? Ano adamangan nga? Apaan na dyan ang ibaga? Uray saan mat apod no? Apay, pudno aya aba intimil ti utang mo kenkwana. Baing timil? Adaya mo ti utang ko kankwana? Ay uray 5, awan. No kasta, sana pudno, mana? Agpapautang. Hanggang jak imutang taamuklatan akastoy ti mapasamak. Ibagbaga na siguro arikliklikak. Gapo kadagiti utang ko kankwana. Ay, wun, kasta nga rod tinakunana. Kinapudno na, likliklikak. Tayo so ti bili nila kay ko kanya. Gaputa saan anasaya at ti ugali na dayjay a babae. Idi, sika ti pirpir dyan na kanya. Sa ita, syakmatan ti pirpir dyan na kan ka. Di ka madanagan, manang. Jack matkit di mamati, kadagiti ibagbagana. Ay rumbang lang asaan mo apat yan. Tawan kinapudno na. Basta, amuta-mutan ti tunggal maysa. Kan amuta-mutan ti ugali na. Ay, anya laki din ti kasta nga ugali ti tao ay. Saan na nga mo ti makontento no anya ti adakan kwa na. Nalaing pa nga umapal itibyak ti sabali at tao Ngamen, saan anaragsak itibiyag na. Makitam ti ugali na day siya, Joy. Tapay? Istoryain na at tinakaw mo ka no, ginang inaablaws na. Anya, unay mo daytan. Nakabilag ka no, Ijerwar. Kat sinukit mo, tanabayagan a kursunadan. Ay na, makita to lang day siya ama ng Joy Ay, makita nanto. Nasaya at nagkita tanina. Well, nasayaat mo ta nagkita ta, manang Joy. Nagdagas mo't gayam tis istorya may papankanyak. Nadayamat is istorya. Is istoryaam, asinukit ko jay blouse mo anagnina. Jay imbilag mo a blouse mo. Ay kwa. Pues, kastoy itati maibagakkan ka, manang Joy. Nagbanikas ka matan iti sangwanak, Mina. Umapal ka laeng, taay ayatan nak nila kay ko. Kan, naragsak ti pamilyami. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biag, ditoy drama tayaw, Anya Laki Day.